The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 40:31 says, "Those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." Lamentations 3:25-26. "The Lord is good to those who wait for him, to the soul who seeks him. It is good that one should hope and wait quietly for the salvation of the Lord." Psalm 62:5-6. "My soul waits silently for God alone, for my expectation is from him. He only is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not be moved." Isaiah 25:9. "And it will be said in that day, Behold, this is our God. We have waited for him, and he will save us. This is the Lord. We have waited for him. We will be glad and rejoice in his salvation." Hebrews 10:23. "Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful." 1 Kings 8:60-61. "That all the peoples of the earth may know that the Lord is God, there is no other. Let your heart therefore be loyal to the Lord our God, to walk in his statutes and keep his commandments as at this day." James 1:22. "Be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves." Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon, atong susihon ang tagsa-tagsa na ito kakalag kung na napabatay mga sala nga nahimo niining adlaw. Kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini isugid. We have to admit, we have to acknowledge, we have to enumerate, cite, admit kining tanan natong nabuhat nga mga sala ning adlaw kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. We have to follow the first John 1:9 principle, recovery technique, nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan diha sa imong kalag, ang imong pagabuhaton maong gamit niya ng imong free will sa paghimo og labing mayroong desisyon. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 againgon, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." Busa sa hilo mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again
Ngay mong gihatag ka namo nining laing higayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ngay mo pa kaming gipabuhi. Kini timailhan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa pinagi sa imong grasya. Grasya nga nagaginhawa pa kami hangtod ning gayuna tungod kaya na pa man kay plano. Ngayon mo pa kami patubuon diya sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat nining among Bible study pinaagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, tanan natong mga subscribers, mga followers ning atong Bible study, apil sa atong mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers who have been following our daily Bible study. Welcome kaninyong tanan. Ug kaninyong mga bag-o pa, maupay pagsuway, we warmly welcome you. Mainiton kaming nagadawat kaninyo. Ang inyong buhaton lamang maong pagbaton o pagkamapaubisanon ngadto sa otoridad nga mao ang Dios pinagi siyang mga pulong. Okay, so aniya pa kita nagadupot sa atong tun-anan nga atong gisugdan kini kagahapon. Di title sa atong pagtulunan mao ang The Real Keys of Success in Life. Ang matuod gyud nga mga yawi alang sa kalampusan nato sa atong kinabuhi. The Real Keys of Success in Life. Okay, kagahapon ato kang gihatagan og mga punto sa doktrina nga atong gisaysay kanimo may tungod kadtong ang ano man nga ang kahimtang sa tao, tanang tao nga mahimugso ning kalibutan na mas kahimtang nga nahimulag hingpit nga pagkahimulag sa Dios. Man in general is totally disconnected, totally separated from God. Kaya tungod na itong gibuhat sa atong original nga mga ginikanan, si Adan o si Iba, na laglag naman sila. Ang original nila mga ngan, alang sa laki, Ish, o ang babae, Isha. Karon kay nangalaglag naman sila, gumikan silang pagsupil sa mando sa Dios, they disobeyed, mao na nga sila nangalaglag. Kita kay mga kaliwat Manila nakapanunod. Nakapanunod kita sa salang panulundon. Mao na ang formula na karon nga atong tan-awon o tutukan o sundon mao ang AOS plus OSN equals spiritual death. AOS, Adam's original sin, plus old sin nature equals spiritual death. So, spiritual death nagkahulugan og pagkatotal gayon hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios. Mao na nga tungod sa grasya sa Dios iya kitang gihatagan og manluluwas pinagi sa iyang bugtong anak. Na mao na to nga by the way, una kadtamo hisgot pagdugang may tungod yana. Ang tinuod gyud nga mga ato ning hisgutan kini mga real keys of success. Matuod yung mga yawi
sa pagka malampuson sa kinabuhi. Kay di magmalampusos kinabuhi pinaagi sa mga lakang nga gisugyot sa mga secular books sama sa popular nga How to Win Friends and Influence People, dili ka na. Ang una gyud niini, the real key of success in life, mao kini. Pagpaluwas, pinaagi sa pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Get saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Mo kanay una. Karon adto ta si kaduha. Okay? Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter chapter 3 verse 18. Now, ato mang gihisgutan mahitungod dito pagkalaglag na nila ni Adan ug ni Iba. So, una nato ginikanan, napahiran kita nakapanunod sa ilang nabuhat nga pagsupil batok sa Dios. Ug karon no ato gipangutana dayo o gitawag sa Dios si Adan, mingon siya, Ish, ahay maka. Mo to si Ish mitubag diara ko Dios diara ko diri naghubong. Kung anong naghubong ka man, supil ka ba ning disobey ka ba sa akong gidili nga bungas kahoy sa pag-ila sa mayog dautan? O Dios, supil kami gumikan ini bay nga mogyatag nako. Yang nagpasapasa na sila og kanang pasangil, that is passing the buck. Unya mingon dayon nung bahay pod nga si Iba naman karon kay nalaglag naman sila. Tungod mangod ni kanang bitin Dios, kining bitin nga mikumbinser nako, nalinglag ko, nadagyo ko sa iyang nunta pagkumbinser niya nako sa pagsupil. Nya mo to nagsige sila pasapasa sa blame karon dali sila kuha og kanang dahon sa higira okay, di kanang ilang gitapis kay nakakita sila, nakaamgo sila nga hubo naman sila, they were naked. So mingon ang Dios, unsa man ang inyong gitapis, okay, nauwa naman mi Dios, nga naman kanang inyong gitapis nagrepresentar ka na sa inyong tawanon nga kanang maayo, tawanon nga pagka matarong, human righteousness. So kanang maungmatang sa pagkamatarong ninyo, di man ako madawat. Kaya naman na sa akong pulong, Isaiah 64:6, nga kana hugaw nga trapo, akong pulihan kana, o hinalad nga hayop, o kuhaw na ko ang panit niya na, may akong ipasulob ninyo, kay that represents my perfect righteousness. O akong isaad ninyo, nga ipadala nako ang manluluwas aron kamo maluwas pinaagi sa akong pagabuhaton nga planos kaluwasan. So mo to nga mipatawag lagi ang Dios nga amahan og tigom nilang mga sakop sa balaang Trinidad. Dios nga anak ug Dios Espiritu Santo, magtigom ta, magmeeting ta, bahin nining kahimtang sa atong binuhat nga tao. Nahimulag naman sila nato, o
buot na to nga kabalik unta sila sa ilang kanang panaghiusa kanato. Pinaagi ining atong buhaton nga plano. So pahimutang ang plano sa Dios nga Amahan ug ang Dios nga anak nga si Ginoong Jesucristo miisa siyang kamot ug mingon siya, ako ang mubuluntaryo sa pagkanaog niya ng labihang gamayang planeta ug akong luwason ang mga katawhan nga nahimulag na gikan kanato. Magpagkamatay ako kanila, ako'y mubayad sa ilang dakong utang nga sala. Ug ang Espiritu Santo pod miisa siyang kamot ug mingon siya, ako pod maoy mo manaog niya ng planeta ug ako ang patinaw nila. Ako ang magpadayag, magpatinaw, magpaklaro nila unsaon nila pagkaluwas. So mao na ang ilang papel nga gihuptan. God the Son was the executor, nagatuman sa plano sa Dios, pinagi siyang pagpakamatay dito sa krus. Siya ang manluluwas, the only Savior, the only one to reconcile sa tao ngadto sa Dios. Ug ang Espiritu Santo mao pod ang bugtong kanang sakop sa balang tindan nga magapadayag, magpaklaro, magpatinaw unsaon nila pagdawat yan ang kaluwasan nga atong plano. So mao kadto wa maglugay, mao na nga pulong sa Dios na gayon, and the Word was made flesh and dwelt among us. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So mao to ang pulong, logos. Okay? Ang pulong sa Dios na himong unod. Nagpakatao si Ginoong Jesucristo. So, ato na lang i-fast forward ang kantong iyang pagkanaog na miturok ang pulong sa Diyos, miturok sa tiyan sa usa ka babae kinsa mo'y gipili sa Diyos nga mo'y mahimong inahan sa pagkatao. Di man niya, bantay, inahan sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo, Diyos nga anak. Siya nagpakatao o siya mauman ang pulong o nahimong unod ang pulong. Dito miturok si Ginoong Jesucristo dito sa tiyan ni Maria nga mo'y gipili sa Dios. No, si Maria sayop ang naipagtudlo nga way sala. Okay? Ambot pasabot nga na tao siyang way sala. Dili. Only one nga walay sala, si Ginoong Jesucristo ra. Okay? Magkasasala man si Maria. Kaya napanunod mampod niya ang Adam's original sin plus old sin nature. Diha may kinaiyang magkasasala si Maria. So, Maria was not conceived sinless. Si Ginoong Jesucristo ra. So, siya gipili lang sa Dios kay itong panahon na siya may nakita sa Dios nga daghan siya og kanang pulong sa Dios diya siyang kalag. He was full of the Word of God. Pulong sa doktrina diha sa iyang kalag. Mo tong gipili si Maria. Okay. So naibaw na ka sa sumpay niya ng istorya niya itong pagkitabuha. Kasi Ginoong Jesucristo mitubo siya. Okay. In stature and in knowledge. Ug siya nakapahimuot ngadto sa iyang amahan nga Dios nga amahan
ug ngadto sa mga katawhan. So mao kana, okay, ato na lang ning ihatag kanimo ang sumpay ni anang pagkahitabua bahin sa kaluwasan. Si Ginoong Jesucristo mao ang mibayad sa atong utang. He purchased us. He redeemed us sa iyang pagpagamatay didto sa krus. So, ang unang yawi sa kalampusan sa kinabuhi mao nga ikaw magpaluwas pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Get saved by faith in Christ alone. Sa diha nga imong buhaton kana, your eternal life is settled once and for all. Okay? So mo na nagamit na nimo ang unang yawi sa imong kalampusan sa kinabuhi. Nilampos ka. Okay, adto ta sa ikaduha. Unsa ikaduha? Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Abrihe ka na imong Biblia diha sa 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 18. 2 Peter 3:18. Patubuon di ay kita. Mao ni ang tugon sa Dios. Human kita maluwas, human ta mo dawat ni Jesucristo, dili kay mohunong ka lang diha kutob niya na. Kaya ang uban God mo yung masilag, mao ba? Mudawat lang tang Jesucristo. That's it. Okay. Babay Diyos, magkita lang tas langit. Dili, sayop, kinasayupan. Kaya ang tugon sa Diyos, ikaduhang yawi sa kalampusan o kadaugan kanang kalampusan sa kinabuhi, mao man nga kita patubuon. Unsay patubuon? Ang atong kalag. Unsaon man pagpatubo sa atong kalag? Pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw nga paagi. Grow in grace. Pagtubo sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Kay nasod naman ta sa plano sa Dios ni atong pagdawat natong Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. We immediately automatically entered into the plan of God. So, kay luwas naman ta, na iba na kung unsa po'y nagpanghitabo nato, human nato muda, man tamudawat kang Jesucristo, nahimutang anak sa Dios, nahimutang sakop sa rianong panimalay sa Dios, na tao kita pag-usab, unsa pa, gisuluban na ta sa Dios sa iyang hingpit nga pagkamatarong, o unsa pa, gisuluban ta sa kinabuhing wala na katapusan, ang atongan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out, that qualifies us to live with God forever in eternity. O mao kini ang nagpanghitabo kanato. And we have been kanang gihiusa kita ngadto kang Ginoong Jesucristo hangtod nas kahangturan. So mao kanang nagpanghitabo. When we got saved by faith alone in Christ alone, mao kadto ang mga nagpanghitabo. Dili na kita taga dinhi sa kalibutan, taga langit na. We have been transferred from time to eternity. Yan to yung pagdawat nato kang Ginoong Jesucristo. Pagdawat nato kaniya, kita gidugtong gihiusa kang Ginoong Jesucristo pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo kanato through the baptism of the Holy Spirit. So, mao kini ang pagtuman sa yawi sa kalampusan sa kinabuhi, ang pagpatubo sa atong kalag. Dili mo tubo ang atong kalag kung wa tay pagtuon sa pulong sa Dios. Samtang na. Mao na ang ikaduha nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. Kay diha nga kita maka kanang tubo, ang pagtubo nini dunay tulo ka level of spiritual growth
Now, naghisgot ta din og spiritual growth, espirituhanong pagtubo. Ang atong kalag. Atong kalag mutubo kini o moagi kini tulo ka ingnon ta hugna. Ang hugna uno o unang hugna mao ang atong pagkabata pa. Human ta tao pag-usab, that moment we accepted Christ as Lord and Savior, we were born again. Kaya mo na pasabot, born again na kita. O born to the Spirit niya. Mo na nga kanang that is the first level. Baby believer. So kay ang baby, batang masuso, aron siya mutubo, dili pa man makakaon ka na mga solido nga pagkaon. O pa man siya ngipon, kana pagtandi na to sa human realm. Okay? Ang gatas nga ipainom sa mga bata, kaamgid ka na sa basic doctrines, mga sinugdanan, una nga mga pagtulunan sa Biblia, basic doctrines. So mo ka na nga itong pagtandi sa gatas. So padayon siya, pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Hangtod, makabot niyang ikaduhang ang o hugna nga mao ang pagka-unsa hingkod, adolescent stage. Makakabot na siya niya na o padayon siya. He continues, he keeps on keeping on in his spiritual momentum. Pagboylo siyang kinabuhing Kristohanon o padayon hangtod nga makabot niya ang kinatumyan, ikatulong hugna nga mao ang espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity, nga diin mo kana ang nga naa na kay katakos sa paghigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa paghimaya sa Dios. You see? Katakos sa pagkinabuhi. You now have the capacity for life. Nakasabot ka? So, mo ka na. Mo na ang sunum bonum o pleroma stage nga diin ikaw gitawag na og invisible hero. Okay? So, ana ka diha sa ang nga diin nagahimaya ka na sa Dios o kanang ana kay katakos sa pagkinabuhi. Mao na unsa ka nindot nga matang sa pagkinabuhi. That is the success. That is how to be a winner believer. Mao na ang kanang ipakabot sa Dios kanatong mga magtotoo, iyang mga anak. Samtang niya pagkita niining kalibutan na magidumala sa kaaway sa Dios nga si Satanas. Itugutan siya sa Dios sa pagdumala ning kalibutan na o mao man iyang teritoryo karon ni atas iyang teritoryo. Now, atong kaaway si Satanas usanis tulo ka mga dagkong kaaway nato mga Kristohanon. The world, the devil, the flesh. Nanundong ka. The world, kining sistema ng kalibutan na dili ng kalibutan nga itong lakaw-lakawan o ipuyan dili. Ang sistema ng kalibutan na iyahan ni Satanas. Cosmic, mo na gitawag. Sa doctrinal term, cosmic kanang thinking o mental attitude. You see? Cosmic. Tawahanon. Kalibutanon. Unya, mao na unang kaaway nato si Satanas. Sunod. Ang unod, kini nga itong kinaiyang makasasala. Niya sa itong lawas. Niya sa tanang silda sa itong lawas. Ang kinaiyang makasasala. Old sin nature. Nga mo ni magatukmod natos magbuhat ang mga sala.
O na nga, anaagoy panagbangi ang Espiritu Santo versus old signature. Anatas taliwa, papilion ta. Kinsa may atong tugutan sa pagdumalas atong kinabuhi. Si Satanas ba? I mean, ang ato bang kinaiyang makasasala? Correction. Kinaiyang makasasala. Old signature ba ang atong padumalahon sa atong kinabuhi? O ang Espiritu Santo? Papilion ta. We have the choice. So, it's a matter of choice. So, muna, nga kanang magapadayon ta sa atong kanang kinabuhi. We are struggling nini atong kinabuhing Kristohanon. Apan, anhan mo makita unsa ka nindot di ang kinabuhing Kristohanon. Unsa ka mabulukon. How fantastic, how fabulous, how sophisticated, how unique kining maumatang sa pagkinabuhing Kristohanon kung naa ka na'y pulong sa Diyos diya si mong kalag. You cannot realize not until napuno ka na ang imong kalag o mga pulong sa Diyos. You have been saturating your mind with the Word of God, which we call Bible doctrine. So, mo nang ikaduhang yawi of success in life. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mo niyang ikaduha. Karon, padayon kita gyapon. Nining atong Kristohanong pagkinabuhi. O ani ay mga punto nga akong dadon diha nimo. Nga every believer ka naman, magtotoo ka naman ni Ginoong Kristo. Kitang tanan nga mga magtotoo naman tay kaugalingong kaubuton. Otherwise called free will or volition. Gusto? Naon sa may function sa volition o free will? To decide. Okay? This is the decider of our soul. Now, mo nang tungod kay namatay kanang kaugalingong kabubuton o volition, we may want to grow spiritually or we may not. That is our option. Nas pagpili na to. Magpatubo matay spirituhanon o dili. Mo na nga na atong hisgutan lang ni kining maong magtuto. He may want to get plugged into doctrine and eventually reach spiritual maturity o kanang di niya panumbalingon ng pulong sa Dios o mahimo siyang miserable. Tungod kay mukabot man yun siya, musangko man yun siya sa gitawag na ito reversionista. Kung sa maning reversionista, kining reversionista, gikan mo this original na root word nga, reverse, siya buta sa butong reverse, kamo nga, magkamaong mo manihog mga sakyanan, you know how to drive a car or a truck. Nibaw na mugun sa kining paggamit ning reverse. Di ba mo atras? Mo na atong gigamit ning doctrinal term ning reversionista sa diha nga kita mo atras atong Kristohanong pagkinabuhi. Dili ta mo abante. Ang pasabot, we just ignore the Word of God, ignore God's will. Okay? So muna, musangko tas pagka-reversionista. And that is the most miserable situation or conditions or saka magtotoo. Kay kinirabang reversionism, ato naman yung gitunan pod, doon na siya 8 ka mga kanang ang 8 stages. Ang naguna niini mo ning gitawag og reaction, distraction. Karon panlitan
nagmatinumanon ka sa pagtuon, nagmasigihon ka, pagtuon sa pulong sa Dios. Unya kay diha may nakabalda, nakapahunong nimo. Okay? Gumiganti ka si mong kinaya makasasala o sa pagtintal sa uban nimo mga fellow believer o mga unbeliever. So sa diha nga ikaw mo hunong sa imong pagbuylo o kanang padayon sa imong spiritual momentum, muhunong ka na mubanos dayon karang gitawag og reaction, distraction. Muria ka ba? Musinta ka ba? Mo nay unang ang ikaduha gitawag ni in English og frantic search for happiness. Nakadipo-dipo ka ng pangitag kalipay kay wala may kalipay sa diha nga muhunong ka sa imong spiritual momentum. Mahunong po ang imong matuod, tinuod nga matang sa kalipay. Gikan ka na sa imong pagtubo diya sa pulong sa Dios. So, you are now involved sa frantic search for happiness. Nga di rabagyo nimo aling o makaplagan kanang mong matang sa kalipay as compared sa imong kanhi nga kalipay. Kami biya man kasi mong first love, which is the study of the Word of God. So mo na ikaduhang ang frantic search for happiness. Ikatulo, Operation Boomerang. Naunsa man ning boomerang? Well, kini, this is true to kanabang Australian Aborigines nga nabito sila'y murag kanang ingnon ta nagkakita ka ba og kanang gab bitaw gamiton nas mga kanang mga farmers sa kanang basak. Okay, unsa may gamit sa gab ipang-harvest kun mo kuana kinahanglan kanang harvest na ang diya sa basak. Okay, kana bang mga tanom diya sa basak. Okay, so mo nagab murag purma ni o gab kining boomerang dito sa Australia niya mga aborigines o ilan ning kuptan kung buot silang mo target o panlitan na ay buot nilang targeton nga langgam baron o unsang hayop ilang targeton iniglabay nila niya na ug di maigo musumbalik na nimo mubalik ba sa imong kamot kung ikaw may nagagamit niya na mo na ang boomerang. Ngano man ning gitawag man ning Operation Boomerang? Tanan nimong mga paningkamot, tawhanong paningkamot, sige ka pangitang mga kalipay, musumbalik man nimo. Nga dili ka malipay, musumbalik nimo. Mao nang Operation Boomerang. Ikaupat, emotional revolt of the soul. Mo-rebuild din ang imong kalag. Pinagi sa imong pagbati. Okay? Mo involved kini na mo lambigit ka na sa imong pagbati. Mo na hingandag emotional revolt of the soul. Ikalima, itawag ni sa English og locked in negative volition. Locked in. Nasira gyud. Negative volition. Negatibo ka na gyud ang imong kabubuton ngadto sa pagtuon, pagtubo sa pulong sa Dios. Okay? Mo na ikalima. Ikaunom, na gitawag og blackout of the soul. Na blackout, na dili kay brown out, kundi blackout. Nagyoy kangit-ngit na. Na kanang nakasinati ka naman og na blackout yun. Nagyoy suga. Way kadanag, way kahayag. Ang imong kalag, mao kini imong kahimtang. Blackout of the soul. Ikapito, sa ikapito,
Scar tissue of the soul. Scar. Ano sa may scar? Ang scar, di ba kanang kanabang masamad ka niya, mugahi, magyuna. Mahimo na siyang kanang, ano sa ito, Visayan niya na. Kanabang ni heal na, naayo na nga samad. O niya na anay iyang scar. Okay? Nakalimot lang ko sa Visayan sa scar. Na anay scar tissue of the soul. Ang imong kalag. Nanay kanang, well, nasa kung baapan di ko maka recall sa pulong nga binisaya niya na scar. Uwat, okay. Kinahinumduman. Nanay uwat diha sa imong unod. Uwat, ni gahi na. No, mag-nature sa uwat, di ba? Gahi. Mo na ang kaimtang sa imong kalag. Ug ang ikawalo nga ang mo na ning giingon og reverse process reversionism. Tanan nga bali. Bali na tanan. Okay? Ang imong unang gugma maong pagtuon, pagtubo, paggamit puro sa Dios karuhan na. Kalibutanon na lang yung tanan. Okay? Now, talking about reversionism, kaya ba pagka-reversionista na nimo? It maligns God in several ways. Mao na maka malign, maka-disturbo, samok. In several ways. Ang una nini, it rejects his food. Unsa man ang food? Matthew 4:4, man does not live by bread alone, but by a reward that proceeds from the mouth of God. Bible doctrine, o kani ang atong pagkaon sa atong kalag, iyang salikway na kana. Ug ang ikaduha, iyan ang isalikway ang mga panalangin sa Dios. Ato ning ipadayon ugma. Ug ayaw sipyat sa sumpay niini. Basta niya kita sa ikaduha nga Yahweh sa kalampusan sa kinabuhi. The second key of success in life. Ug ato kining ipadayon ugma ug sa umaabot pang mga adlaw. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon nga among pakigambitay ang imong mga pulong sa kamatuoran o Dios. Salamat nining matamis nga higayon kami nakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Bani kami sa pagbubuwag, dada kami pagbalik ugma dinhi ron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.